Maghiusa kita. Pagsimba, pagday, nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maigsoon maayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Dili nato ikalimod nga aduna kitay tawhanon nga tinguha, nga mahimong inila sa katilingban o tahoron sa katawhan. Apan dili kini ang kinatibuk-an sa atong pagkatao. Aduna kitay gahom sa pagpili sa pagpuyo sa hiyas ni Kristo sa pagka mapaubsanon. Kay kun kinsa ra ba kadtong magpataas ipaubos, ug ang magpaubos ipataas. Mao kini ang punto nga atong madungog sa ebanghelyo karon. Mga igsuon, kini nga hiyas sa pagka mapaubsanon gipuy-an usab sa atong balaang igsuon, the Venerable Teofilo Camomot. Uban sa iyang pangama, maninguha unta kita sa pagpuyo subay sa dala ni Kristo. O gidapit ko kamo karon sa pag-ampo alang sa proseso sa iyang kanonisasyon. Makagagahom o kanunay nga buhing Diyos. Ang imong grasya o ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Camomot, sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo ug maghihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panag-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungkanan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad, papaubsanon kaming mga liupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among kipangayo. Nining bahina sa hilom atong ibungat ang grasya nga atong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahanturan. Amen. Daygon ta ang mapabsanong Kristo Jesus, ug atong ihalad ang atong mga katuyuan, lakip na kining mosunod nga mga pangamuyo. Kanasuran, kanang katawan, at agin ninyo upagdaig ang Diyos, kay nagalungkat ang iyang gugma, ukaluyan
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Nausab kaninyo. Mga igsuon aron maandam kita pagsaulog nining santos nga buluhaton, mahinulsulon kitang mudawat sa atong mga sala ug magayog pasaylo sa atong Ginoo. Kami nakasala kanimo, nakalapas sa imong paayo, inukaloy kami, inukaloy kami. Bakit ako maukaluy, kami nga nagapaabot sa kaluwasan. Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami. Kasing-kasing nga manghinulsulon, ayaw Ginoo isalikway, inukaloy kami, inukaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios sa kahitasan. Ug kadait sa iyang mga tao, dihi sa yuta. Ginoong Diyos langit ug hari, Diyos samahan magkagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadait kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, tungtungan na sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag ng sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalikod sa tuo sa Amahan, dawatang ang kagabuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ay ikaw lamang sa Diyos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang lahing talang Ginoong Jesucristo. Upan sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Ama. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Dios nga gamhanan,
Puna ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Dugangi ang among pagtuo ug sa imong walay puas nga pag-amuma, bantayi ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hariyuban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Sira. Anak, pagpaubos diha sa tanan mong buhaton, ug ang mga tao malipay niini, labaw pa kay sa mga gasa. Sa magkadako ikang tao, kinahanglan nga labi kang magpaubos. Unya ang Ginoo mahimuot kanimo. Ang gahom sa Ginoo dako, ug mapasidunggan siya kanila nga mga mapaubsanon. Walay sulbad alang sa mga problema nga ilahas sa mga tao nga mapahitason. Ang kadautan migamot na diha kanila. Ang makinaadmanon nga mga tao makakaton diha sa mga sanglitanan ug mga pasumbingay. Mamati sila pag-ayo, kay buot man sila makakaton. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Dios, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy-anan ang kabus. O Diyos, sa imong kayo, imong iwatag puloy-anan Ang matarong nagasadya ug nagalukso sa kalipay at ubangan sa Dios. Nalipay sila ug nagasadya. Awiti ang Ginoo, awitig pagdaig ang iyang ngalan. Ang iyang ngalan mao ang Ginoo. O Diyos, sa imong kayo, imong ibuhatag puloy-anan Ang amahan sa mga ilo ug tigpanalipod sa mga balo. Mao ang Dios diha sa iyang balaang puloy-anan. Ang Dios nagahatag ug puloy-anan sa mga biniyaan. Gipagula niya ang mga binilanggo ngadto sa kagawasan. sa imong kayo, imong ibuhatag puloy-anan O Dios, imong gihatagag daghang ulan ang imong kabiling. Imong giuli ang yuta sa diha nga kini nahimong arol. Ang imong mga panon sa kahayupan nagapuyo ni ini. Sa imong kaayo, O Dios, gitagana mo kini alang sa mga kabus. sa imong kayo,
Gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Kay wala kamo muduol sa usa ka butang nga mahikap ninyo sa nagdilaab nga kalayo didto sa bukid sa Sinai, sa kangit-ngit sa kangiob ug sa bagyo, sa lanog sa trumpeta ug sa usa ka tingog sama sa gibuhat sa mga Israelita. Sa pagkadungog sa mga Israelita sa maong tingog, nangaliyo po sila sa Dios nga muhunong na unta ang maong tingog. Hinunua ang giduol ninyo, mao ang bukid sa Sion, ug ang siyudad sa buhing Dios, ang langitnong Jerusalem, uban sa linibo ka mga anghel niini. Miduol kamo sa malipayong panagtigom sa mga kamagulangang anak, kansang mga ngalan na hisulat didto sa langit. Miduol kamo sa Dios, ang maghuhukom sa tanang tao ug sa mga espiritu, sa mga matarong nga mahingpit na. Miduol kamo kang Jesus nga maoy tigpatiwala sa bag-ong kasabutan ug ngadto sa gisablig nga dugo nga nagpaila sa mga maayong butang kaysa dugo ni Abel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Awit ang Panginoong Jesus, awit sa Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ni kao o Ginoo. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay, miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang Pariseo aron mukaon, ug ang mga tawo naniid pag-ayo kaniya. Namatikdan ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Busa iyang gisulti kining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo pagtambong sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang importante kay kanimo, ug ang nagdapit kaninyong duha muduol ug moingon kanimo, siya'y palingkura diha. Unya maulawan ka ug mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Hinunua kung dapiton ka adto lingkod sa labing ubos nga dapit, aron ang nagdapit kanimo muduol ug miingon, higala balhin nga ri sa pinasidunggang dapit. Sa ingon niini kapasidunggan ka atubangan sa tanang dinapit. Kay kadtong magpataas, ipaubos, ug ang magpaubos, ipataas. Unya miingon si Jesus sa nagdapit kaniya, kung ikaw magkumbira, ayaw dapita ang imong mga higala, ug ang imong mga igsuon, o ang imong mga parinti, o ang mga dato mong mga silingan, kay sila mubalos pagdapit kanimo, ug sa ingon niini, ikaw hibaslan sa imong gibuhat. Kung magkumbira ka, maoy dapita ang mga kabus, ang mga bakul, ang mga piang, ug ang mga buta, ug mabulahan ka, kay dili man sila makabalos kanimo. Baslan kara sa Dios, inig kabanhaw sa mga matarong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo.
Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon magpahinumdum kanato sa mga espesyal nga okasyon sa kumbira nga atong matambungan. Sa mapananglit sa bangkete, kumbira sa kasal. Usahay ang susama nga kasaulugan, delicate. Usahay complicated. Mao nga kasagaran karon mag-hire og mga professional nga magpahiluna nining espesyal nga mga bangkete. Kay kinahanglan ang matag detalye at timanon ug usa nga siguruhon diha sa mga formal nga mga bangkete ang pagpahiluna sa mga bisita kung asa sila mulingkod. Kinahanglan ang mga VIP nga mga tao ipahiluna gyud didto sa pang VIP usab nga lamesa. Kasagaran ang labing importanteng mga bisita, lahi usahay ang dekorasyon sa ilang lamesa. Usahay lahi ang ilang imnunon. Bisan ang ilimnan, lahi espesyal. Usahay na espesyal nga pagkaon nga idalit dito lamang sa ilang lamesa. Kana pagpadayag ug pag-ila sa ilang status. Susama niini ang kasinatian ni Jesus sa dihang giimbita siya sa usa ka Pariseo aron mukaon didto sa ilang balay. Ug sumala pa sa ebanghelyo gipanid-an nila og maayo si Jesus. Ug si Jesus usab naniid og maayo kanila. Nakita ni Jesus nga adunay pipila kanila nga naningkamot nga makalingkod dito sa pinakaimportante nga lingkuranan or alang sa mga importanteng tao. Busa ang okasyon gigamit ni Jesus alang sa pagtudlo. Unsa ang topiko nga gitudlo ni Jesus? Ang iyang gitudlo bahin sa gingharian sa Dios. Kita nga namati sa ebanghelyo ug nagapamalandong karon atong hinumduman nga kita ang mga sakop sa gingharian sa Dios, mga citizens of the kingdom of God. Unya diha sa iyang pagtudlo adunay pipila ka importanteng punto o mensahe nga gihatag sa Jesus. Usa niini nga mensahe mao nga sa gingharian sa Dios ang atong social status dili importante. Sa gingharian sa Dios ang social classifications kinsa ang first class, ordinary class o mga bisita nga pwede lang dito sa daplin dili importante. Sa gingharian sa Dios nga ginakumpara usab ni Kristo sa usa ka bangkete sa kasal, ang labing importante mao ang quality sa pakigugma ug pagpangalagad sa matag usa. Ug usa nga importanteng kinaiya nga ato usab nadunggan diha sa unang pagbasa mao ang pagka mapaubsanon, humility. Ang importante diha sa gingharian sa Dios mao ang atong pagkabuutan, ang atong maayong pagtagad sa usag-usa, ang atong pagka maabi-abihon sa usag-usa. Mahinumduman nato usa nga powerful nga example nga aduna usab kusgan kaayo nga mensahe mao ang gihimo ni Jesus diha panahon sa katapusang panihapon. Nga si Jesus nga giisip magtutudlo ug agalon nga siya ang labaw kanilang tanan, naghugas sa tiil sa mga apostoles. Ug sayod kita nga ang mensahe niini mao ang mahigugmaon ug mapaubsanon nga pagpangalagad. Ug mao kana ang kinaiya nga gihulagway ni Jesus, kinaiya sa usa ka maayong sakop sa gingharian sa Dios. Nganong ing-animan
nga dili importante ang social classifications o ang mga social status. Kay kung atong pamalandungan ug paningkamutan sabton ang mga panudlo ni Hesus diha sa gingharian sa Dios, managsuon mangyud tang tanan. Diha sa gingharian sa Dios usa rata ka pamilya. Diha sa gingharian sa Dios usa rata ka katilingban. Equal ang tanan ug ang tanan pinangga sa Ginoo. Kanindot ana nga mensahe. Unya aduna pay ikaduha nga mensahe si Jesus diha sa ebanghelyo. Aduna gani kumbira like dinhi sa mga katilingban kasagaran dili gyud maimbitar kining mga kabus, dili maimbitar kining mga bakul, mga piang, mga buta. Kasagaran mag-attend sila party kung naay outreach program. Sama kung naay sponsor nga Christmas party alang kanila. Imagine ka, say makatilaw sila og arang-arang nga party once a year lang kung naimbita sila para mo-attend anang outreach program. Kay sa kasagaran, tuara na sila sa daplin. Dili sila imbitado. Busa na ang ikaduha nga mensahe ni Jesus. Nga niingon siya, diha sa gingharian sa Dios, sa bangkete sa gingharian sa Dios, walay outsider. Busa kinahanglan abi-abihon usab. I-welcome usab. Kining mga naa sa daplin lang. Mga kabus, mga bakul, mga piang, mga buta, kini sila nagrepresentar sa mga naa sa labing ubos nga istrata diha sa katilingban. Sakop gihapon sila sa gingharian sa Dios. Mga igsuon gihapon nato sila. Mga pinangga gihapon sila sa Ginoo. Mga igsuon kini nga ebanghelyo, ang iyang mensahe makaingon ta radikal. Kay layo ra siya sa pamaagi ug style dinhi sa kalibutan. Kita mga sakop, citizens sa gingharian sa Dios. Ug ang ebanghelyo karon nagapahinumdum kanato nga mahimo kitang promoters ug mga supporters niini nga style sa atong pag-abi-abi ug sa atong pag-atiman sa usag-usa. Bisag kinsa ka pa, taas man ang imong estado sa katilingban o bisan diha sa simbahan, o ikaw labing ubos ug labing kabus, kabahin ka sa gingharian sa Dios. Busa ang ebanghelyo nagatudlo kanato sa pagka-welcoming sa tanan. Nagatudlo kanato nga dili kita mahimong hangul sa status kay wala nay bili atubangan sa Dios. Tungod kay sa gingharian sa Dios ang pinaka mapaubsanon, mahigugmaon ug maalagaron sila ang pinaka maayo nga sakop niini. Hinaot nga hatagan kita sa Dios ug dugang kadasig nga kini nga maayo nga kinaiya atong ma-practice diha sa atong adlaw-adlaw nga pagpaningkamot sa pagka maayo ngadto sa atong isig katawo. Hinaot pa. Karon atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga mahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak kabugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit,
nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatua ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, pinaagi ni Jesus nga mapaubsanon, mudangop kita ngadto sa atong Amahan nga makagagahom sa tanan, ug pangayuon ta kaniya ang atong gikinahanglan, ug moingon kita, Ginoo, himua kaming mapaubsanon. Ginoo, himua kaming mapaubsanon. Alang sa atong simbahan, nga ang kayano ug kamapaubsanon sa pag-alagad, maoy patik sa iyang mga pangulo ug lumilihok nga timailhan nga sila mga sumusunod ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming mapaubsanon. Alang sa tanang nag-alagad sa kagamhanan, nga batunan nila ang diwa sa pagkamapaubsanon, diha sa ilang pag-alagad sa katawhan, ug maoy ilang tinguhaon ang kaayuhan sa tanan, ug dili ang ilang kaugalingong kaayuhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming mapaubsanon. Nga ang mga mapahitason, makakaton sa pagpaubos sa ilang garbo, ug mapaubsanong mudawat sa kalisod sa pagbag-o. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming mapaubsanon. Alang sa tanang masakiton, nga ligunon nila ang ilang pagsalig sa Dios, uban sa mapaubsanong mga kasing-kasing. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming mapaubsanon. Nga imo untang isipon, nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga si Venerable Teofilo Kamumot o si Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline Family, mabayaw na sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming mapaubsanon. Alang sa atong mga igsuong nangamatay, nga hatagan na sila sa pahulay nga dayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming mapaubsanon. Mag-ampo kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluluyon ug mapuangurong Amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta, mangalagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa,
Magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ginoong Dios, gihatag mo ang imong kaugalingon ngadto sa mga tawo miila sa ilang mga kakulangon. Paminawa ang among mga pag-ampo ug dasiga kami aron mahimong mapaubsanong sulugoon pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat namo kini among ihalad, ang panugino nga abot sa yuta. Sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalanon sa kalagalang kanamo. Ay gunang Diyos, ay gunang Diyos, ay gunang Diyos ang tunsaka. Mga igsuon, pagampo kamo nga kiningatong sakripisyo dawaton sa Dios amahan makagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan ug sa tibok ng santos nga simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa, magdalaon ta nga rikanamo sa imong panalangin, ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tawo ang pagpakigigala kanimo, apan ang tawo mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kakahuman,
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos niyong mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalikan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Ginoo, hinumdumi ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among papa, ni Jose among obispo, sa tanang mga pari ug tanang katawhan nga nagaalagad sa imong simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoong nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagawom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kitang magampo sa amahan ug gamiton tang pagampo nga gitudlo ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, uabot ka namo ang imong pingharian, matuman ang imong pagod, inisayuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagkakamali.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagimong ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw bilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawag among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipakita ang atong panag-inig suunay. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit nganhi sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mukalawat kanimo, apani pamulong mo lamang ug mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, gibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa, magligon unta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma, aron mag-alagad kami kanimo diha sa among mga kaigsuunan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa masakiton. Langit dong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Maigsoon lain na usab nga santos nga Eucharistia ang atong gisaluhan niining ikakawha ag duha nga Domingo sulod sa tuig. Kini atong nahatod kaninyo tungod sa tabang sa atong mga sponsors, ilabi na kadtong ning tubag sa atong panawagan sa dugang tabang. Mapasalamaton usab kita ilabi na sa atong Mass Presider, Reverend Father Pio Macabenta, CSSR, from Our Mother of Perpetual Help Church, Redemptorist Cebu. Daghang salamat sab sa atong choir, lectors, technical crew, ug sa atong pilgrims nga gikan usab sa Redemptorist Church. Ug sa makausap pa, manawagan gihapon kita ni atong gustong motabang, palihog, ideposito lang ang inyong donasyon sa Security Bank. Ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181 00551 6001. Maigsoon, gidapit ko usab kamo sa pagbisita sa Paulines Media Center nga nahimutang sa Osmeña Boulevard, Cebu City. Aduna kitay mga nindot nga formation og spiritual books, religious articles nga makatabang sa pagpalambo sa atong pagtuo. Alang sa dugang kasayuran, palihog tawag lang niini mga contact numbers 253-4061 or mobile 0922-253-4084. Daghang salamat ug maayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng Santos nga Misa, manglakaw kita atong dadon ug puy-an ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. I will be who walks with you. You will be always within my hand. Take your heart and give it all to me. Strong and constant is my love.